Gi-impound na sa buhatan sa TU Gensan ang pula nga multicab nga wala nagpadaplin ato sa pagresponde sa BFP Gensan fire truck kagahapon sa buntag. Kahibaluan nga nakuha sa video ang paghunong sa mga sakyanan tungod sa red traffic light sa Pioneer Avenue apan nagmagahi ang maong multicab luyo sa makusog nga wangwang sa fire truck nga nagpasabot nga magpadaplin tungod kinahanglan respondihan ang poste nga nasunog. Sumala ni Police Captain Lamberto Rabino Jr., Deputy Commander sa TU Gensan, nga human mag-viral ang video giimbitahan kagahapon ng idaran nga driver sa buhatan sa Public Safety Office ug midepensa nga wala kini nadunggan ang wangwang ug nagtuo matud pa kini nga layo pa ang fire truck. Pero narinig niya, kaso lang medyo may diferensya niya sa pagdinig yung matanda. Medyo matanda na kasi, 23 years. Hindi niya daw, akala niya daw malayo pa daw yung nagawangwang. Matud pa ni FO1 Vic Marie Pineda, tigpamaba sa BFP Gensan nga matag-responde sa kabomberohan, labing importante ang matag segundo. Since emergency man siya, we need to give way kay wala man takabaloon sa extent sa emergency call nga na-receive sa ato ang mga emergency vehicles. So mao ganing nagawangwang. So ginhangyo ra namo ang tanan to please kanang mag-give way ra sa ato ang mga vehicles, especially fire truck, ambulances. Sabtan ninyo po sa kapaspas mag-spread ang kalayo. That's when you will realize nga kanang unsa gyud ka importante ang segundo. Maong ang delay would cause so much damage kung mas madugay ang response ato ang mga bumbero. Subay sa balaod, kinahanglan gayud tagaan og dalan ang tanang emergency vehicle o patrols bisan pa anaa sa traffic light. Tungod sa maong panghitabo, gi-impound ang pula nga multicab, gitikitan usab ang driver, samtang pagatun-an pa sa PSO kung angay bang kasuhan ang driver. Mga katropa, sugdi ang imong buntag with Santon Plus Coffee Mix para sa focus, kadasig og positibong kusog nga mopalungtad sa imong tibuok adlaw. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas kini si katropang Cherish Leghid, XFM News.